Sa unang 1990s, wa kayo, boom kayo ng mag-ilok-ilok Bible. Basta mag-ilok-ilok Bible, there is inyo na yung mag-ilok-ilok Bible, wala. Wala. Talagsa na lang. Gamay na lang. Sa una, ilok-ilok Bible, kaming mga pastor, mag-ilok mag-house to house. Nga, pag-abot dito sa unahan, ang layo pa, nangalipay, may kay daghang pamilya ng mga tao pa, tungkaran. Pag-abot sa dol tungkaran, tingali ko lang, nangawala man. Asa naman sila? Na may nanaog bata, ningon siya, Pastor, ningon silang mamagpapa, wala ko nung sila dire. Di, walay mapugos. Karon, nagkusig lang. Malakaw ta, sige lang sister, inday, manglakaw mi. Pag-agi na mo sa daplin sagdanan, paglingin na mo sportahan, na may 4 nga ang kang-a, na may 4 ka boktil, nang li-li di ito sa purtahan, ang magtiayon. Hello! Salamat sa nang li-li! Kay, aron dili sila madala sa laing reliyon. Amen? Pero, naami strategy gapon. Bantay ta sa mga strategy, ha? Kung saan pagkabig, katong mga idlas nga mga Katoliko, naagapoy mi, mga strategy, unsaon na mo pagkuha, unsaon na mo pagpaon, aron mo tukanang mukubit, ang mga Katoliko, naaragyapon. Unsay among buhaton, pag-abot simbahan, nagsabot ni Pastor, dili naman aktibo. Kaya mag-ilok-ilok tag Bible, dili naman aktibo. Unsa may maayon palitag iskasakong bugas. Mag-repack ka. Nag-repack mi og 2 ka kilong bugas, 5 kabok noodles, og 2 kabok sardinas. Isulod na mo sa sulupin. Di na Bible ang among ginailok-ilok. Gabit-bit ni walag tuo. Bit-bit na mi, paingos panimalay, house to house. Salamat sa Ginoo kay katong mga Katoliko nga dili aktibo, wa na nanago sa ilang portahan, ninaog na hagdanan og mingon, Pastor, dali. Na may 2 ka kilong bugas, 5 ka noodles ug 2 ka sardinas. Maunahay balantayan kay ang mga laig reliyon na mga daghang strategy. Amen. Naay mga laig reliyon na apod mi sa unang gitawag o kanabang magtudlo mi og livelihood. Gitawag og naapoy gitawag og kanabang feeding ministry, children ministry. Naapoy pagpa-eskwela sa mga kabataan. Mga strategy kay kanang mga bata pa-eskwelahon mo nako adri man na mo. Aben ba? Gamay amo ng kapitalan, pila ra may bayad pro sa eskwelahan unyag mga profesional na, ngilay kapulo, ginansa kayo mi. Amen ba? Mao na mga igsoon, magdalami og bugas, noodles, og sardinas para nga madala sila og ma-Bible studyan sila. Ang mga balay nga nakadawat og kanang mga sulupin, bugas, wa mami kadalag Bible, pero mingon dayon mi nga, sister, pwede ba sa sunod mag-Bible study ta? Sige pastor, pwede kayo. Di naman kabaliban, nakadawat na magbugas. Amen? Dito na gihapon, pag Bible study, amo gihapon silang pabasahon atong Exodo. Maunay pinakapaspas ang akong church planters digtus Mindanao. Daghan akong napugas o daghan akong natukod og mga simbahan tibuok Zamboanga del Norte, bisag asa pangutana nako unang mga tao nga kay kaila bukid manglungsod ilhan ako mata ng mga tao dihang ng mga dapita Zamboanga del Norte, lusot-lusot nako na bisag asa dapitang Bangaga, lusot ginanako kay mao na sa pila ka tuig sa akong pagpamastor, wa ko'y balay nga gipuy-an
nga steady kun dili gabalin-balin ga sige kung galakaw kay nga naman wa man ko ga problema ag pagkaon kay nay ga support nga Koreano. Nay Koreano ga support namo kay ang mga Koreano sila pod nangita pod sila support dito sila para pod dres amoa. Tamo na nga wa ko ga problema, wa ko kay balog pila ka tagpila ang kilos buga. Wa ko kay balos kana Mindanao gapuyo ko, wa ko kay balog tagpila ang kilos buga. Labing no. Paunang panahon. Pero mga igsoon ang inyong gipaabot ron nganong nahimo kong Katoliko. Amen ba? Hello. Nganong nahimo kong Katoliko? Tampalasan man ay kaunta ka pastor. Grabing man ng mga imahe imong ipagdugmok, imong gisunog. Unya nganong nakatoliko naman ka? Dako kayo nga rason. Mga igsoon. Kay nga naman. Dili na plano nako. Dili plano nako magkatoliko ko. Why plano nga magkatoliko ko? Isa kapanahon gi-invite me og seminar sa Cebu. Tulumi ka pastor nga gi-invite nga mutambong mi sa seminar sa Cebu sa Oasis of Love. But kinsa may nahibalo nga nay community nga Oasis of Love? Wala. Okay. Oasis of Love. Then invite namo ningon tong pastor, agto tag Cebu. Ganun, na ini-invite nga patambungon tag seminar, libre plate, back and forth, libre hotel, libre tanang pagkaon, wa tayo bisag 5 centavos magasto. Na kay kami, sa Mindanao, wa po mi katilaw agtog Cebu, unsa hitsura ng Cebu, nya kay libre, ningo puminga, di, agto ta. Laglaag ba? Suroy-suroy ta. Yo, para makaagto ta og syudad, dagkong syudad, agto ta. Nangadto mi. Karon niabot mi. Pantalan Cebu. Na may ni text atong kaning sa nga, pastor, maabot mo dias pantalan, sakay mo og taxi, pang inaranan driver nga ipahatod mo sa Ecotec Lahog. Dito mo sa Ecotec Lahog, patod. At dito sa kami, patod mo sa Ecotec. Ang binyo sa maong seminar, dito sa Ecotec. Karon mga igsoon, pagkanaog na mo, pagkahapit na mo abot, na may streamer ditong, Walking with Jesus. Aper-aper mis, ang kaubang pastor, parihara mo sa ato, maglakaw uban kang Kristo, parihara mo di ay. Tugnaog ni. Pagkanaog kuha dayon among bag. Pinasahi man yung seminar pastor, plangga man kay taat, hindi man ta pasano sa atong bag. Karon sulod mis entrance. Pag ana namo sa entrance, na encounter mo namo nako si Mama Miris Lamisa. Naman sa kilid dito. Pagkakita nako sa dakong imahe ni Mama Mary, ako na yung girebuke. Jesus na, daw tang espiritu, pahawa! Kaya ang among pagtuong ng mga pastor, mga lahi reliyon, naa ni Mama Mary ang mga daotang espiritu. Ngutong akong girebuke, maayo, unya kasak pagkakaroon nga nakos Katoliko, akong gipamaladongan ko. Daotang espiritu, pahawa. Si Mama Mary, wa man pahawa, ako may gapahawa. Ang bot ni pasabot, wala ni Mama Mary ang daotang espiritu, di anako. Amen ba? Atong pakpakang Ginoo. Ang tanan nga against ni Mama Mary, na diha kanila ang daotang espiritu. Na nila ang daotang espiritu. Dahil pagkatapos, ang grabe nga singot nito. Grabe ng pangayag pasaylat Ginoo pang hinulsol kung unsay ako mga sala kay basig mamatay kong dapita to siguro magkong maimperno kay nakapel ko og mga activities aning seminar sa Katoliko kay among pagtuo
nga mao ang Katoliko nga mga activities iya yun sa yawa. Mao nay konsepto sa mga tabang sa laing mga reliyon. Karon paghuman sugod na ang seminar, ang unang speaker ag-amo man ding kaubang pastor nga unang na-convert sa Katoliko. Kailan mo wala? Noe Dura. Amen. Si Noe Dura maoy unang na-convert ang history diri sa Pilipinas. Si Noe Dura ang unang na-convert sa simbahang Katoliko. Dayon ikaduha mi pagkasunod tuig kami siya tong nag-invite. Siya tong nagpasalig nga back and forth libre. Siya tong nagpasalig nga libre tanang kaon ug hotel. Si Noe Dura. Unya kami kay taga Mindanao mamutos Noe Dura. Taga kanto, taga Ipil. Oh, di na nga tumi. Karon. Siya ay speaker. Pastor, sino man na? Bantay ini kahuman anak pastor ato ng debatihon. Nga no nang naman din sa Katoliko ato ng debatihon. Nga butong ko bang pastor, ayaw. Kay basig di tatagag pliti, di ta kaulig binana. Hallelujah! Wa na mo debatiya kay basin unya dili mi tagag pliti, amo ra siya gipasagdahan. Karon unsay laingan nga nabalhin kong Katoliko kay wa man ako giplano nga mobalhin sa Katoliko ang hinungdan kining gitawag og kanabang true church ang tinuod nga simbahan. Kay nagplano ra ba ko untang magtukod ko sa akong grupo? Tinting kompetensya Amen ba? Kini bang giingon niya sa Mateo Kapitulo 6 versikulo 18 ngadto sa 19 nga niingon siya nga sultihan ko ikaw si Pedro nining ibabos bato pagatukuron ko ang akong simbahan bisan pa ang kamatayon way makabuntog nini. Diya sa 19 o gihatag ko kanimo ang yawi sa gangharian sa langit, ang imong itugot sa yuta itugot ngadto sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta idili ngadto sa langit. Mao na ang hinungdan og akong gipamalandungag maayo kanang gisulti ni Ginoong Hesukristo ni anang maong tuiga. Kanang pagtukod niyang simbahan, ako ni siyang gipamalandungan ug unsang tuiga, akong gilantaw sa maong history sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo sa panahon sa iyang pagsulti, sa panahon sa iyang pagtukod og simbahan. Kan si Ginoong Hesukristo nagsugod kini pagministry niya sa 30 ang iyang edad. Hangtod siya gilansang sa cross 33 ang iyang edad. Amen ba? Kay gikan sa iyang pagkatawo, pag-abot sa 12 ka tuig, nawala ang history sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo, mitungha ang maong history niya sa 30 ka tuig na siya ang iyang edad. Dayon nagministry siya sa 3 ka tuig. So pagtukod niya ni anak, 33 ang iyang edad. Ang bote pasabot sa 33 anyos, siya nagtukod og simbahan og hangtod karon, hangtod sa way katapusan, dili kini mawala ang iyang simbahan kay iyaw kini ubanan sumala sa gingon sa Mateo 28:20. Amen. Ato papakan ng Ginoo. Mo na nga ang among simbahan akong gitanaw sa history 1865 bago kayo. O niya ang amo founder si Magkusara. Pagkalayo kaayo ang 18th century og 33 AD dili walay kasaysayan.